Og di ara, naabot mi dring lugaras sa Malagos Garden Resort og kuyog na kuning duha ka mga bata nga perting laagana. Masuko bayag badlungon kung asa sila moadto. Uy, ngaon sa daw. Elisa. Naguba ang mga dagway, gusto nila wa nay kaunay. Pag abot sa pagkaon gipanggutom man di ay. Wala pa minahuman og kaon, sila naguna-una na dayon. Laag daw ang ilang unahon kay permintim daw ng kaon. Kutob sa ilang makita nga dulaan, sakyan dayon. Mintras bata pa sabay-sabayan yun nato sila kung unsay gusto nila. Ay maabot ang panahon madalaga na ni sila, di na gud ni ganahan mo kuyog sa tuwa. Suliton yun natong time nga sila bata pa. Kakapoy, sabay-sabayan na ng mga bata. Mamiha pag yun. Ang duha nakakitag puti nga kabo perting lipaya. Papa, may pangkapo papa, puti. Pastila ni mga bata kalami mo declare og manguli na tag-abot sa unahan nakakitag kabayo sus pastilan misakay diretso wa takabalog pelebayad ato tan-awa ra wa goy kahadlok mi diretso ra babay-babay pa wala bay sa kabalo kung asa sa dalaon na ng kabayo sa dihang pagkataod-taod ming ulan na sus asa nagato dapit bataa mao tong nakarakara kog sugat niya kay dalaan akong payong ba wala gyud say pakialam bisig parte ng ulan na ang iyaha gyud daw makasakay siya ning kabayo luoy kay iyang igagaw nga si Maxine mauntay mo sunod og sakay niya kay pertimang ulana ang kabayo bisag gipasilong pa amo na lang gipasakay yang gigagaw para ingnon ba nga nakasakay pud siya mintras nagpaabot mi nga motuwak ang ulan nagdudula sa medre sa ilang bilyaran ug ang duha di pod pakansi nagdula-dula pug ilaha pagkataod-taod miundang ng ulan ug gisugda na mugbaktas-baktas sa duha nagdala na silang mapa kung asa ilang adtuon nga nindot ba maguna-una ginis lang duha para ingnon nga swito-swito ba ug tuana nagtulo-tulo na unsa na pug plano aning duha unsa magina sa mapa nga gusto adtuon nila pastilan di ara gusto da nila ma-experience nga sila'y mo buhat aning tsokolita og mo porma ug tuara mura jog mga kurik naguna-una perte nang sabot sa duha kung unsa una nilang tirada ug ang ako nakakita sa ilang tsokolit naglaway na ug diri sila papilion kung unsa ilang gusto isagol sa ilang buhaton mikalit rag tindog si Sinsin ug miingon nga papa bayari na ug ang amahan way mabuhat bayad diretso ug mao na ni ilang gipaabot. Kanos apaka ni sila mahuman